Mga igsuon, mag-ampo ta. Magagahong tunay nga Dios, nagpasalamat kami sa tanan nimong kaayo nga gihatag ka namo ug sa among tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ilabi na gayud ang walay puas nga paghatag ug panalangin ka namo. Lord God, aniya usab kami nga ubos nimong alagad nagasampit sa pagpangayo ug panabang. Ilabi na gayud sa sitwasyon karon sa tibuok kalibutan. Salamat kayo Ginoo sa lain na pud nga adlaw na imong gipasinati kanamo Ginoo. Among gipangayo nga unta intiro kang adlaw ikaw magagiya kanamo Ginoo. Ilabi na gayud ilayo kami sa mga kagubot, dakip na sa kagubot nga nag-umol sa sulod sa among unahuna ug mga kasing-kasing. Tuloy kami Ginoo nga pagkinabuhi nga balaan ug pagsunod sa imong kabubuton. O Ginoo, panalangin ni usab ang kadtong mga katawhan nga buta bungol sa kamatuoran. Kadtong wala gayud na sayod ug unsa gid ay tinud-anay nga purpose niining kinabuhia. Panalangin ni sila Ginoo. Panalangin ni usab o Dios ang kadtong imong mga katawhan nga nahimulag sa hiwi na mga dalan. Lord God, panalangin ni usab Ginoo ang mga tawo sa tibuok kalibutan. Og ilabi na gayud ang among mahal na Pangulo nga si Rodrigo Roa Duterte nga hatagi siya og kapiksay sa iyang mga panglawas. O kung asa man siya karon Ginoo nga hatagan nimo siya kadasig o paglaom. Og ilabi na gayud ang kaalam ipaambit kaniya aron sa pagdumala sa among nasod. Panalangin ni usab ang mga alagad sa gobyerno, ilabi na ang mga kapulisan o kasundaluhan. At tagi usab sila kaisog aron sa kung kini mapadangat nila ang kalinaw sa maong nasod. Panalangin usab ang mga frontliners ug ang mga doktor ug lakip na sa tanang pangulo sa barangay, sa mga katanuran nga nagdumala sa mga kalinaw sa maong barangay. Ug panalangin ang tanan diha sa alagad sa gobyerno ug ang tibuok kalibutan ug unta ilang maambit ang tinud-anay nga serbisyo para sa tanang katawhan pinaagi sa imong pagtabang ug sa ilang pagpangulo madangat unta namo ang kausbawan ug ang matuod nga kalinaw ug ang kahupayan sa among kahigwaos karon nga nasud. Amen.